Sige boss, sugdi na diya. Sige boss, ako bahala ni. Pang! Yati wala pa dyan nasulod do. Sabdabi. Hawad mo kuha ni sa una. Bangaan na mo pasulod doy. Sos, pero paggabi ini, sulod ni ba? Laina ang yaning permente. Kay makaluya ba? Sa ganin nindot pangwarta? Kanang dili po kuman pangwarta ba? Ay tama di ay. Wala pa di tao makabuhat ang yani ba? Siniguro dyan na kwarta-kwarta. Kuhaan sa nako be. Motorwas mo dia, motorwas! Motorwas mo dia, motorwas! Motorwas mo dia, motorwas! Syaro, dili pa ko makakwarta ni. Nga ako may nakuha na diri ah. Turuyan sa unahan be. Motorwas mo dia, motorwas! Motorwas mo dia, motorwas! Motorwas mo dia, motorwas! Samuel man niyo. Nagdadala mo sa isprikan. Nga wala may basakan diya sa unahan. Nadili man ting basa karon. Tingan ni man. Ulo na ko ni be. Kaya paminaw ko murag disaka na pong kabuhi sa ulo ani ba? Motorwas mo dia! Sam. Asa man ka mo nga nagdadala mga isprikan? Wala ka dungog nga, ganin na raman ang singgit diri ah. Mangutana ba dai ko? Ug nakadungog ko. Asa man jud ka mo adto? Mangitag pangwarta eh. Mangwarta. Nga wala may basakan diha ah. Ang mangitagod, basta agod para makaibalo ka. Unsa man di ini? Motor wash, dipindi sa hugaw. Grabe. Kuyawa naman imong mga panilada ron. Lain sad, ako ba nakauna ani diri ah. Basta wala ko nangutana. Oh, lain sad, turbo ra makay ka. Mangita pa ko sa unang pangorta ba kay basig na mag motor wash. Yati, kuwatag ka lang, badi-badi ni mo dabi. Ayun eh, kayaran ako ni. Mangay balang bahin sa kawa. Dara ko eh. Motor wash mo dia, motor wash. Motor wash mo dia, motor wash. Bro, kuwatag motor mo bir. Eh, nako sundod uyab ba? Oh. Usingi na kay ugo kina, oy wasing nga. Oy wasing. Tay di man sakay ako uyab nang oy wasing nga motor eh. Ara na eh, wasing lang na. Nya. Oy lakaw eh. Oy sundo may tabo. Adi po ko mulakaw eh, kaugaw yung motor, di mo sakay ako uyab na kay ugaw yung motor. Kadibanding po ng babae ni mo. Di mo sakay ako ugaw nga motor. Wash mo dia, motor wash. Motor wash mo dia. Loh, tuwas do. Sakto. May luan ka na mo motor nga pateng hugawa. Loh, daag diri no. Ginasuro na din karawas karon. Tawag kay pakarwas ta. Boss. Pakasting me. Karwas mo? Sige, asa din yung motor. Kana boss oh, kada ang reader. Mo may pakarwas. Ay kanay. Wasinganan na jud eh. Di pengotanan na daw. Pili pa ngayon daw. Sigmal mahal ba? Home service ba ya? Sige. Boss, play pa kayo mo pakasing boss. Ay sa boss ah. Ako sana i-check kung pila nyo mabayaran ha. Nga i-check pa man na boss. Ha? Nagbase manggod ko sa ugaw. Sige lang, kay mailan na naman niron kung pila nyo mabayaran. Kuya, wag. Takaran eh. Sorry washing eh. Hugaw may basihan. Tay mabuhat ra kay yaman ang patakaran. Mapad. Ugaw-ugaw po siya gamay. Pahit sa siguro ng 20. Boss! 20 ra boss! Ay, 20! Barato na lagi. Lan, pag di mo barato, speaker may gamit. Sige boss, sugdi na diya. Sige boss! Ako bahala ni! Umito na motoron day. Oh, gamiton ko na ron. Oh, wala po sa'yo, bayarin ha. Nakawa ka. Sige. Di, kadungin ko. Kuri bayar ka. Oh, ato na ko sa niya. Pahit na sa siguro ni bay. Boss! Okay na boss!
Mana? Ah, bala. Impyo ka na. Saan na kami? Hinlo kay ni boss. Bisag tanawon panay mo diri ah. Dami. Oh. Kuno sa pa mo ko nang hinlo nga. Ay, fetch kayo. Dra ba ito? Kailangan ko sundon uyab ba? Salamat kayo boss ah. May problema na. Ya, ating ako. Oh. Yay. Tara na pod. Wadjud ko nagkamalian ning tarbuwa. Kay dalira ang pangwarta. Pasirit ra ba?